Sa galaagan, tumig tagbilaran. Ha? Oh, si Sayin tamo to ha? Grabe ganun ka na nila gamay. Ang trail ba? Kaya mo lang slide, naging ilang dang mo ni ilang butang ng mani. Oh, arang mabuga, oy. Kita na, oram ng mga kahoy. Pagkasugado ng mga kahoy. Natas no? Oo, hindi na natas ko mo. Mag-vlog din. Kinaulan sila na mag-drive lang yung presence of mind. Kasi nga, ito ka gastir, kung pa na yan, ha? Paano? Oh. Grabe. Ha? Diretso sa kita na dito sa Manggog, mura mami hubag na. Oh, ada lang driver rin, abot na mi sa bilar. Yung taasan nagamong tulin. Ning hubag dagbog. Ayan ata, mag-picture. Mag-helmet ta mag-picture? Pwede pod. Pwede. Mag-helmet ta una, daan sunod di na. Okay. Helmet sa kay Gwapo ka mag-helmet ba? Para arong ingnan pod ba nga nag-ride gadad mi? Ha? Jaw kay unsa na nakuhaon. Picture sa ta. Tapos terminal gas kan hita akong tiri kay kapacheck up man lagi si Zaan za dengan may uli kay si Rosalie di naman tumuli kay na naman to ilaing buhaton si tirang gipangita kay bisig tos mga van dyan na may series so mag-series laman mi kay daura magway sa Hanupol og magvan mi at tumiyagi sa Hagna Ladyo maghanupol mi dali ra daura diarag kagwang dia pakulbaan na magajud ko kagwangan ni tali ka naghuwat kita ra sular ka na Alabi kung yan, kadari kayo mo kayo tagban. Niari ko kay ingon ka si Julie nga dari mapuno kasbaan mo nang niari ko kay hakang kuhaon kay kita na lamig huwat dadto. Wa ko isang piti mo sa kadang Di sala makadapit. Dadto. Sige buot, imo lang man tangi pahaga-haga. Ano kung gaya kang sakay? Manghihis ako dang. Adto ra baji. Di sa magkagikan nagsulod daw. Ha? Di sa kagikan. Wa pa ganisan pitis ako ning mo nakitaan. Nagpitog naman ka. Di sali ko na magikitaan. Tama. Iwat akong gisampit kundi na ko mulahos dadto. Baji ilog. Apa mo kare ka mo sakay? Sakay tag hanupol may moagi kay series ra tang sakdan kay di ko pasak jud undag ban. Sasa? Di ko undag pag hasgad. Hi. Yara. Sunod. Nas Rosalie dadto makikita to nimo. Manghihis ako dang. Ay. Kami mo kasi dai. Ha? Ano po ta ba di? Hanupol ra. Tumoy na rabata pero to kay di ra man po. Nagmotor na sila pag unong dani. Motor ra mi. Anda, umadlok. Wa man pero ikaw di ka pwede kay kusog magpadagan. Ha? Kusog magpadagan. Pwede mo po. Ilagi hapit din ko mahadang. Mahadlik si Jag mahawag ka. Manghihin ko dang. Ano yung sumida ka ito? Nagkuhanlay ko sa bank. Kay nagguba. Nga kaso ko sa bangko kay nagguba. Kay? Naggubag ang bangko. Bang sa? Pidi oh. Ano sa bag? Basta kay di ma-open. Nalala ko ng lingkod. Ha? Bisa. Akan hindi upoy. Krim sa kadang mo lang madugong kapoy-kapoy. Nangihis ako dari. Na, nagsiga-siga na. Ako na lang may gibuhat. Nas mayor to, nagparug at mayor raw. To ah. Kurunto. Pila dayte. Ibalik ra. Ate na ma'am. Mail man day no, medyo ko nagbasa. Ibalik ako bayad. Kurunto ni stay re.
Wala man dyan ko ing na. Kita na maray ko niya dyan, nagpaturapoy naman po. Ubaan na dyan ko, nagdali-dali pa dyan ko, kahit ano, di mo tubag. Di mo tubag, og tawag. Sabi ko noon, sana. Kata na, Tir, kaya mabilin ka, Tir. Asan? Ay, ha! Okay, ma'am. Okay, ma'am. Oh, acting ka mo pag mga. Uy, Dang, salamat ka to, Dang. Yan ako, picture. Picture sa ta. Picture sa ta. Picture ko na. Ay, bag dito rin naman mayroong bagata. Datos tumoy na. Wala tayo ka space. Ay, ito sa Dang, be. Ito tang sa labig. Sa nga sa uhan. Ha? Nabi kamera dahadang. At akong may dua ka Hindi ko, ano may gusto. Dadag mo kabot. Ay, mapusana na eh. Ang kamera. Ah, kanis. Sabakan rin ni mo? Ito ka mga ligid na. Ato ka mga ligid. Lagi pa ganun. Ako rong sabat ko na. Na mga ligid. Gali na. Wala tayo makaroon na. Mga ligid. Haladang. Puno di. Ikaw sa ginawa? Hala. Ate lang. Sa karin sa tangga sa rin tawag. Excuse me, ma'am. Pasensya na. Mandari? Ang hukas ba? Ang hukas. Pasok ka na lang. Hindi ba nandito? Ha? Mulang ka na hiron. Ako na. Ako ka sa karing nito. Sa dari lang, di ako na. First time ko makasakay og series sa sali 5 ka tuig. First time ko makumute. Ug kuan kay sige ra dami motor mo. Inita, bukas ko. Pasa na mo sakit. Sa ta ginawa? Tarong kay na ta. Sa ba ginawa? Nay discount ka PWD. Nang siguro. Hani wala nang ginawa pa hindi mo. Diara ko ng puntahan man. Dire. Sa mga bago yan, niputang ba? Kapag naman ka naman sandal. Tubig dan, tubig. Alta ko, tubig. Balik ko dang. Harakan ko anang lisan. Di mo kung gumuhon pa sa jigban? Ha? Kung pa sa jigban. Dali nga naman. Magluk Dali siya. ugban pa earphone. Magluk siya kaya ra ko sa yung paragan. Singgit na sa ton. Diyan nami guys. Nagdali-dali jud kog ilis ug bambahay pagabot ang kapuyo eh. Ah! Outside dali. Pag-osara mo na. Come here. Come here. Day bata ni suwagit kay mo gawas. Kay mo kaya sa vlog. Kay mo kulo dyan kakita ninyo. Dali, come here. Slowly. Hi guys. Ay, gawas na sila. Ngayon na ako pasalubong nimo. Hoy, ato lagi pa sa singgit. Sidara ko. Ako pasalubong nimo da. Hoy, anas laway. Dato, unsa man to imong pangkalkalat sa sag? Diyan pasalubong nimo da. Yehe, nakay pasalubong ni Dalton. Ang pasalubong. Watcha. Excited. Lagi ano na. Excited. Hoy, enda na. Wow. Baby's first library box. Yay! Excited. Open. This is Dalton's. Wow. Animals and birds. Wow. Elephant. Giraffe. Lion. Napalit na guys sa National Bookstore guys. Kuha na ni kalibro 10
1, 2, 3, 4, 5, 6. 10 na kalibro for 450. Yeah. Kaya na may body parts, animals and birds, colors, shapes and sizes, vehicles, fruits and vegetables, alphabet, first words. Never mind the kalat of places we visit. Ang sabi ni isa? Numbers. Read your book. Read your book. Yeah. Open your book. Open your book. Hala. Apple. Yay! Thank you, Nanay, for my books. My books, Nanay. Thank you. Thank you, Nanay, for my books. Pagamit ninyo guys. Tama, niskwila si Ja. Kay gahi man si Ja. Di si Ja. Katubitong na Di si Ja katong magisi. Gahi si Ja. What is this, Delton? What is this? Mangita tag dogbe. Mangita tag dogbe. What is this? Is this a cat? Cat. Meow. What is the sound of the cat? Meow. A cat. Cat. Wow. What about the dog? Can you point to the cat? I'm just cat. Wait. Is that a cat? Meow. Wow. Where's the cat? Where's the cat? The cat. What's the cat? Meow. What about the dog? It's the dog. What's the sound of the dog? Ow, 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 ow. Ow, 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 ow. Wow. What about the duck? Quack, quack, quack. Duck. Quack, quack, quack. 5 little duck. Quack, quack, quack. A cow called Lola Boo. A bird. A pigeon. Bird. A bird. Bird. What about this? Dolphin. Fish. No more. Flower, flower, flower. Udang, naminaw dang. Flower. This is the flower. Tanda sa din. Ha? Ano naman? Is this a table? Table. Ang ipalitan sa libro din. Napo ka libro din. Kinunik ko na dito yung ina. Ikaw ma? Kung ang rectong keyboard. Ikaw ma? Nag-gate. Taksin. Hindi sa yung table. Is this an apple? Banana. Banana? Apple. Banana. Papaya. Papaya. Grapes. Lemon. Mango. Your favorite mango. Pagkanatir. Orange. What about up here? And the pineapple. Pineapple. Strawberry. Watermelon. Yay. Asa lang po daw ba? Kanay magayang online banking ang transfer lagi sa anong sinun. Asa lang po daw ba? Hindi na pagsapi. Motor ako mag-practice bukan motor. Ma. Ano, mga way magka-practice. Ikaw rin ako magpan, sunod ako. Pagsalata ka motor. Ako sa karin. Kasi okay. Dito sa What is this salto, no? Layas mo? Cat? Dog? Meow! Bob! Is this a bicycle? Hindi, uyawin na Motorbike. Ano? Car. Scooter. A van.